Mag-ampo ta. Balaan ug maluluyo namong Amahang Dios nga nahigugma kanamo, salamat sa imong dakong grasya. Gilantaw mo kami uban ang kaluoy sa dihang mipalayo kami kanimo ug naglakaw sa sala. Ug aron kami maluwas, imbis nga kami imong gihatag ang imong bugtong anak, isip sakripisyo. Pinaagi sa iyang bililhong dugo nga giula diha sa krus, imong gibanlas ang among mga sala hangtod sa kahangturan ug gihatag kanamo ang kaluwasan nga walay bisan unsang kaugalingon nga paningkamot. Gihimo mo kaming mga anak sa Dios ug gihatagan kami og mahimayaong paglaom nga makasulod sa imong gingharian nga walay katapusan. Kami nga natubos sa imong bililhong dugo, nagpasalamat sa pagtigo mo kanamo sa imong atubangan. Aron sa pagdayeg sa imong dakong grasya ug gugma, ug sa pagkat-on sa imong pulong, ug aron sa pagbaton ug pakig-ambitay sulod sa balaang panagtigom uban kanimo. Kami nagtuo nga karon ang Ginoo ania uban kanamo. Lantawa ug hikapa ang matag usa kanamo sa imong maluluyong mga kamot, puna kami sa madagayaon nga grasya, pulong ug espiritu. Ampingi kami aron kami magkinabuhi sa nahibili namong kinabuhi nga walay kaulaw isip mga anak sa Dios. Ang kalibutan na puno sa sala ug kini usa ka makalibog ug komplikado nga panahon. Kung wala ang tabang sa Ginoo, dili namo mabuntog kining daotang kaliwatan. Dili namo matuman ang balaang kabubuton sa Dios pinaagi sa among kaugalingong kusog. Kami kanasingkasi nga nag-ampo nga ang Ginoo manalipod kanamo pinaagi siyang pulong, kaalam ug gahom sa balang espiritu. Samtang ania pa kami niining kalibutana, hinaot nga kami makapakita sa saktong paagi sa gugma ni Kristo ug sa mahimayaong kahayag sa Dios isip imong mga anak. Palihog ubani ang ug tabangi kami sa tanang iglesia sa tibok nasod ug sa daghang iglesia sa tibok kalibutan ug sa tanang kaigsuonan nga naghupot sa ilang pagtuo ug nagsangyaw sa ebanghelyo sa lisod nga mga sitwasyon. Palihog hikapa sila sa imong pulong, gugma ug gahom sa balaang espiritu aron sila makatuman sa buhat sa Dios pinaagi sa maisugon nga pagpamatuod sa imong ebanghelyo ug paggiya sa daghang makalag nganha kanimo alang sa kaluwasan. Kung adunay bisan kinsa dinhi nga wala pa makasabot sa gugma sa Dios, palihog ablihi ang ilang kasing-kasing ug giyahi sila aron sila makabarog atubangan sa himaya sa Ginoo sa iyang haduol nga pagbalik. Ginoo, imong gihatag namo ang mapulong nga angay namong gikinahanglan sa hustong panahon ug imong gitudloan kami sa angay namong buhaton. Nining higayuna ipadayag kanamong imong pulong, imong balang kabubuton ug tudloi kami kung sa unsang paagi kami magkinabuhi. Kini among giampo sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Amen. Atong ablihan ang Biblia, mga Hebreo 10, Hebreo 10, Hebreo 10:37, Hebreo chapter 10 verse 37. Atong dunganan sa pagbasa. Kaysa usa pa kadiriyot nga panahon ang umaanhi moanhi gayud ug dili magalangan. Atong ablihan pag-usab ang Biblia sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 hangtod 13. Ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 hangtod 13. Atong dunganon sa pagbasa. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot ingon sa usa ka kawatan nga unya ang mga langit moagi sa dako gayud nga dinaguok ug ang mabutang sa kalangitan mga tunaw sa hilabahang kainit sa siga ug pagasunugon ang yuta ug ang mabuhat nga anaa niini sanglit kay pagatunawon kining tanang mabutang unsa man ang pagkakinahanglan gayud nga magpuyo kamo sa balaan nga kinabuhi ug pagkadiosnon.
nga nagapaabot kamo ug magatinguha kamo sa tinud-anay gayud sa pag-abot sa adlaw sa Dios nga sa maong adlaw nga tungod niini ang mga langit nga nagadilaab mga tunaw ug ang mga butang sa kalangitan mga tunaw sa hilabihang kiinit sa siga apan sumala sa iyang saad nagapaabot kita sa bag-ong mga langit ug bag-ong yuta nga niini nagapabilin ang pagkamatarong. Gubot gayud ang kalibutan. Bisan unsa pa ang mga kalisdanan nga atong giatubang, kitang mga Kristohanon, adunay usa ka piho nga pagtuo o paglaom. Mao nga, samtang nagkalisod ang kalibutan, kinahanglan nga muduol kita sa Ginoo. Magampo nga mainiton ug magkinabuhi nga adunay kasing-kasing ug pagtuo nga nagpaabot sa pagbalik sa atong Ginoo. Karong adlaw, gipili nako ang titulo, maglaom kita sa Ginoo nga moabot sa dili madugay. Busa, kitang mga naluwas, naghinam-hinam nga naghulat sa pagbalik sa Ginoo sa dili madugay ug nagpaabot kita niya ng adlaw. Nagtuo gayud ako nga nagkinabuhi kita sa panahon nga makita na nato ang Ginoo samtang buhi pa kita. Kay ang mga timailhan nga mahitabo sa dili pa ang pagbalik sa Ginoo natuman na sa atong panahon. Ang Biblia adunay daghang mga panagna ug mga saad bahin sa ikaduhang pag-anhi ni Hesukristo. Ang daang tugon naglangkob ug daghang mga panagna mahitungod sa unang pag-anhi ni Hesukristo bisan sa wala pa siya moanhi ug ang matag usa natuman na. Gipakatawo siya sa usa ka ulay ug mianhi sa kalibutan sa Bethlehem. Ang mga detalye sa kinabuhi ni Jesus, ang iyang sakripisyo nga kamatayon sa krus, ang iyang pagkabanhaw ug ang iyang pagkayab tanan gitagna sa daang tugon ug silang tanan hingpit nga nangatuman. Gituman ni Jesucristo ang buhat sa kaluwasan dito sa krus. Ug siya mihatag og tinuod nga ebidensya sa tanang tawo pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Misaad usab siya nga ang ebanghelyo isangyaw sa tibuok kalibutan ug kana nga saad natuman na. Karon, ang nahibilin mao ang saad sa ikaduhang pag-anhi ni Jesus. Halos ikatulong bahin sa tibuok Biblia, adunay mga panagna may tungod sa ikaduhang pag-anhi ni Kristo. Ang daang tugon wala lamang nagtala sa unang pag-anhi ni Jesus, apan daghan sa mga sulod niini may tungod sa ikaduhang pag-anhi ni Jesus. Dugang pa, ang mga tinun-an, ang mga propeta, ug bisan si Jesucristo mismo nagsulti sa iyang ikaduhang pag-anhi, ug kining tanan sa walay duha-duha matuman. Mateo kapitulo 16 bersikulo 27-28, sa Jesus miingon sa mga tinun-an, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, adunay uban sa mga ania dinhi nga dili gayud makatilaw sa kamatayon hangtod nga makita nila ang anak sa tawo nga moanhi sa iyang gingharian. Kini nga mga pulong gisulti sa iyang mga tinun-an. Gingon nga ang uban kanila, ang uban makakita sa Ginoo nga moanhi pag-usab, uban ang gahom sa dili pa sila mamatay. Apan ang mga tinun-an miadto na sa Ginoo sa dugay nga panahon. Busa sa unsang paagi atong masabtan ang gisulti ni Jesucristo. Humaniana nga pamahayag paglabay sa usa ka semana sa Mateo kapitulo 17 bersikulo 1 hangtod bersikulo 3,
Gidala ni Jesus si Pedro ug si Santiago ug Juan ngadto sa taas nga bukid diin nausab ang panagway niya ug nasilaw ang iyang nawong sama sa adlaw ug ang iyang mga bisti nga puti sama sa kahayag. Kalit nagapakita kanila si Moses ug si Elias. Kini makita sa sinugdanan sa Mateo 17. Ang duha ka mga propeta gikan sa daang tugon, mga representante, si Moses ug si Elijah. Si Moses giisip nga labing bantugang propeta nga nanguna sa mga Israelita pagawas sa Ehipto ug maoy representante sa balaod. Si Elias may usa ka tawo nga naglakaw uban sa Dios ug nagsangyaw sa iyang pulong taliwala sa usa sa labing lisod nga mga panahon ug siya gibayaw ngadto sa langit nga wala mamatay nga nagsakay sa usa ka karwahe nga kalayo. Sakalit si Moses ug si Elias nagpakita tupad ni Jesus. Ang tulo ka mga tinun-an lagmit na hibulong ug nahadlok nga sila dili makabuka sa ilang mga mata. Si Pedro nga dili makasulti mingon kang Jesus, Ginoo, maayo nga magpabilin kita dinhi. Kung buot ka, magbuhat ako dinhi og tulo ka payag, usa alang kanimo ug usa alang kang Moses ug usa alang kang Elias. Mipahayag siya nga maayo nga magpabilin didto ug misugyot nga maghimo og tulo ka tolda aron sila makauban sa Ginoo ug kang Moses ug ni Elias. Ang Biblia nag-ingon nga si Pedro, Lucas 9:33, sa wala siya magpahimbalo siyang gisulti niadtong higayuna usa ka tingog gikan sa panganod. Mateo 17:5, kini mao ang akong anak nga hinigugma, nga kaniya adunay kalipay ako, kaniya magapatalinghog kamo. Nilabay ang mubo nga panahon, si Moses ug Elias nawala na. Si Moses nagrepresentar sa daang tugon. Si Moses ug si Elias nagrepresentar sa daang tugon. Si Moses ug Elias nagrepresenta sa balaod ug sa mga manalagna. Ug ang ilang mga tagna nagtumong kang Jesus. Buot ipasabot, kinahanglang maminaw kita karon sa mga pulong ni Jesus. Imbis kang Moses ug Elias. Kini nga talan-awon nagpakita sa pagbalik ni Jesucristo. Pipila ka adlaw ang milabay, sa Jesucristo miingon sa iyang mga tinun-an. Mateo kapitulo 16 bersikulo 28, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, adunay uban sa mga ania dinhi nga dili gayud makatilaw sa kamatayon hangtod nga makita nilang anak sa tawo nga muanhi sa iyang gingharian. Gisulti kini sa tulo ka tinun-an nga nakasaksi sa pag-usab sa dagway ni Jesus uban sa ni Moses ug Elias. Mao nga sa ikaduhang Pedro 1:16-18, si Pedro misulti niini sa wala pa siya mamatay. Atong tan-awon sa ikaduhang Pedro kapitulo 1, bersikulo 16. Atong tan-awon ikaduhang Pedro chapter 1 verse 16. Kay wala kami magsunod sa mga sugilanon nga sa mga malalangon gitukod-tukod, sa diha nga gipaila namo kaninyo ang gahom ug ang pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo, kundili kami mga saksi nga nakakita sa iyang pagkahalangdon. Ang pahayag nga ang gahom ug ang pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo, kundili kami mga saksi nga nakakita sa iyang pagkahalangdon. Kini nagpasabot, kita ang personal nga nakakita sa mahimayaong talan-awon sa pagbalik ni Jesucristo. Kanus-an nila kini nakita? Atong tan-awon ang bersikulo 17, kay gidawat niya gikan sa Dios kamahan ang kadungganan ug himaya. Sa diha nga miabot kaniyang usa ka tingog pinaagi sa halangdon nga himaya, kini maong akong anak nga higugma nga kaniya ako adunay kalipay. Sa Mateo chapter 17,
Sa dihang si Jesus ug ang iyang mga tinun-an miadto sa taas nga bukid, si Moses ug si Elias nagpakita. Kini nga talan-awon mao'y pagpakita sa pagbalik ni Jesus. Usahay, unang gipakita sa Biblia kung unsa ang buhaton sa Dios, sama sa usa ka preview sa wala pa ang aktwal nga salida. Busa, ang mga tinun-an miingon nga sila mismo nakakita sa mahimayaong talan-awon sa pagbalik ni Jesus. Ang rason nga si Moses ug si Elias nganong nagpakita tungod kay si Moses nga mituo sa Dios ug mibuhat sa pagluwas sa mga Israelita namatay sa bukid sa Nebo nga wala makasulod sa yuta sa Kanaan. Si Elias nga nagsangyaw sa pulong sa Dios ug naglakaw uban sa Dios gidala nga buhi ngadto sa langit. Silang duha nagrepresenta sa duha ka matang sa mga tawo nga mosugat ni Jesus sa iyang ikaduhang pagbalik. Ang usa ka tipo sama kang Moses kinsa namatay ug nabanhaw pag-usab aron sa pagsugat sa Ginoo. Ang usa ka tipo sama kang Elias nga dili mamatay apan mausab ug kuhaon samtang buhi pa siya. Sa wala pa ang lunop, si Enoch gilalin nga buhi nga nagrepresentar kung giunsa sa Ginoo pagkuha ang mga Kristohanon sa wala pa ang paghukom sa kalibutan. Busa si Moses ug Elias nagrepresentar sa nabanhaw nga mga tawo nga makasulod sa langit ug kadtong makahimamat sa Ginoong Hesukristo sa dili pa mamatay. Atong tan-awon ang unang Tesalonica kapitulo 4, 1 Thessalonians chapter 4, 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 to 17. Akong basahon, unang Thessalonica Kapitulo 4, versikulo 16, kay ang mao nga Ginoo sa usa ka pagsinggit, sa usa ka tingog sa punuan sa mga manulunda, ug sa budyong sa Dios, manaog gikan sa langit, ug ang mga namatay diha kang Kristo magbanhaw pag-una, unya kita nga mga buhi nga nanghibilin, pagalalilon kita pagtingog ngadto sa ibabaw, uban kanila sa mga panganod, sa pagsugat sa Ginoo, ug uban niini magauban kita gihapon sa Ginoo. Dinhi unang gisulti na Jesus ang iyang pagbalik, kay ang mao nga Ginoo sa usa ka pagsinggit, usa ka tingog sa punuan sa manulunda ug sa budyong sa Dios. Ang Ginoo nga gilansang sa krus ug namatay, ingon nga usa ka makasasala aron mahimong bayad sa mga sala sa tanang katawhan sa kalibutan, mubalik sa mahimayaong dagway. Ang ating tagapagligtas na hinamak ng mundong ito ay muling magpapakita sa dakilang kaluwalhatian. Kay ang mao nga Ginoo sa usa ka pagsinggit, sa usa ka tingog sa punuan sa mga manulunda, ug ang Ginoo manaog gikan sa langit taliwala sa mahimayaong himaya sa mga manulunda. Nindot kaayo ang talan-awon sa pagbalik sa Ginoo. Mupakita siya uban sa mahimayaong panon sa langit ug adunay tingog sa budyong sa Dios. Niadtong panahona, ang mga nangamatay diha kang Kristo mga banhaw pag-una. Ang mga kalag sa naluwas nga mga tawo nga nangamatay anaa uban sa Ginoo. Ang ilang mga lawas anaa sa lubnganan. Apan bisan kadto mga lawas mabanhaw pag-usab. Sa unang Korinto chapter 15 verse 51 kutob 52 nga sa pagbalik sa Ginoo, ania karon ginasulti ko kaninyo ang usa ka tinago, kitang tanan dili mga tulog apan kitang tanan pag-alidan sa kalit sa usa ka pagpamilok sa katapusan nga budyong, kay pagapatunggo ng budyong ug ang mga natay pagabangunon nga mga dili madunuton ug kita pag-alidan. Sa samang mensahe gipadayag ug ang mga namatay diha kang Kristo mga banhaw pag-una, unya kita nga mabuhi nga nanghibilin sa pagalalilon kita pagtingob ngadto sa ibabaw uban kanila sa mga panganod sa pagsugat sa Ginoo, ug ingon niini magakauban kita gihapon sa Ginoo. Sukad niadto dili na kita mabulag sa Ginoo, ug kita magkinabuhi na kita
sa iyang himaya hangtod sa kahangturan. Dinhi atong masabtan nga ang pagbalik sa Ginoo haduol na kaayo. Aron kita madala nga buhi sama kang Elias ug Enoch nga wala mamatay. Ug ang mga nangamatay diha kang Kristo mga banhaw pag-una, unya kita nga mga buhi nga nanghibilin pagalalinon kita pagtingob ngadto sa ibabaw uban kanila sa mga panganod sa pagsugat sa Ginoo nga gitawag og ikaduhang pag-abot. Sa English gitawag kini og rapture. Nagpasabot kini sa kalit nga pagbag-o ug gidala ngadto sa pagsugat sa Ginoo. Sigurado nga ang pagbalik sa Ginoo haduol na kaayo. Sa Hebreo 10:37 kay sa usa pa ka diriyot nga panahon ang umaanhi muanhi gayud og dili magalangan. Ang taas nga kasaysayan sa pipila ka libo ka tuig alang kanato usa lamang ka gutlo ngadto sa Dios. Nag-ingon sa Salmo 94 kay ang usa ka libo ka tuig sa imong pagtan-aw maingon lamang sa kagahapon sa diha nga kini molabay na ug ingon sa usa ka pagtukaw sa kagabhion. Alang sa walay katapusang Dios, ang usa ka libo ka tuig sama sa kagahapon, kini usa lamang ka mubo nga gutlo. Busa gikan sa panglantaw sa Dios, mga Hebreo 10:37 kay sa usa pa ka diriyot nga panahon. Sa ato pa nga siya misaad nga moabot siguradong moabot og dili maglangan. Apan makatuo kita nga nagkinabuhi kitang sa panahon nga mahimamat nato nga buhi ang mibalik nga Ginoo. Nagingon sa ikaduhang Pedro chapter 3, ikaduhang Pedro chapter 3 verse 3 kutob 9, apan mga hinigugma ayaw ninyo pagikalimti kining usa ka butang nga usa ka adlaw tabangan sa Ginoo ingon sa usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. Ang Ginoo dili magalangan mahitungod sa iyang saad ingon sa paglangan sa ginuna sa uban, apan siya may pagkamailubon alang kaninyo, sanglit dili buot nga may bisan kinsa nga mawala kundili nga ang tanan makadangat sa paghinulsol. Kining taas nga yugto sa pagpailob ug paghulat nga gihatag sa Dios ngadto sa mga tawo maong paghatag og kahigayunan sa dili luwas nga mga makasasala nga maluwas. Gingon usab sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 15 ug ilhon ninyo nga ang pagkamailubon sa atong Ginoo mao ang kaluwasan. Bisan karon mapailubon siya nga naghulat. Apan kini nga panahon sa pagpailob kalit nga matapos. Dili kini walay katapusan. Kung nahuman ang oras, kini matapos. Busa sigurado nga mubalik ang Ginoo. Kay sa usa pa ka diriyot nga panahon ang umanhi muanhi gayud ug dili magalangan. Adunay dili maihap nga mapanagna bahin sa pagbalik sa Ginoo. Hapit usa sa ikatulong nga bahin sa tanan nga mapanagna sa Biblia bahin sa pagbalik ni Jesus. Adunay daghang mga panagna sa daan ug sa bag-ong tugon. Apan adunay mga timailhan nga matuman sa dili pang iyang pagbalik. Sa Mateo chapter 24 verse 1 to 2, si Jesus naghisgot bahin sa kalaglagan sa Jerusalem nga nakapatingala sa mga tinun-an. Isulti kanamo kanus-a kining mga butanga mahitabo ug unsa ang ilanan sa imong pag-anhi ug sa katapusan sa kalibutan. Sa dihang si Jesus miadto sa bukid sa mga olibo uban sa iyang mga tinun-an, sila nangutana kaniya sa hilom. Ang pinakaimportante nga pangutana mao ang kanus-a balaglagon ang Israel ug unsa ang ilhanan sa imong pag-anhi ug sa katapusan sa kalibutan nga naatol sa pagbalik ni Jesus. Ang matinun-an gustong mahibalo sa mga ilhanan nga mahitabo sa dili pa nianang adlaw. Kung si Jesus mingon walay mga timailhan, kini mahimong usa ka yano nga pag-inistoryahanay. Apan iyang gipasabot sa detalye nga ang mga timailhan sa katapusang mga panahon. Ang Ginoo namulong sa makadagang higayon mahitungod sa mga timailhan nga mahitabo sa dili pang iyang ikaduhang pag-anhi. Pipila ni adtong daghang mapulong atong tan-awon sa makadiyot ang Lucas kapitulo 21. Lucas kapitulo 21 bersikulo 10. Lucas kapitulo 21
Atong basahon ang Lucas Kapitulo 21 versikulo 10. Unya siya miingon kanila, ang nasod motindog batok sa nasod ug ang gingharian batok sa gingharian, ug moabot ang makusog nga mga linog ug sa mga nagkalainlaing mga dapit, mga gutom ug mga kamatay, ug mga makalilisang talan-awon ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Karon ang Ginoo misulti sa mubo dinhi, apan kini mao ang mga timailhan nga moabot sa dili pa ang ikaduhang pag-anhi sa Ginoo. Ang nasod motindog batok sa nasod ug ang gingharian batok sa gingharian. Naidaghang kaso nga ingon niini. Kini ang gubat sa mga ideya. Sa atong nasod usab, pila ka tawo ang namatay sa panahon sa gubat sa Korea? Bisan karon, ang mga tawo adunay managsamang lahi nag-away sa lain-laing mga ideolohiya. Sa pagkatinuod, kini usa ka gubat. Mao nga ang nasod mubangon batok sa nasod. Ang dagko mga nasod nangandam alang sa gubat. Sa dihang gisulti kini ni Jesus, halos 2,000 ka tuig kanhi, walay nuklear nga mga hinagiban ug ang mga gubat sa kalibutan dili gayud mahuna-huna. Apan karon ang gamhan ng nasod armado na og nuklear nga mga hinagiban, ug kung ang armas nuklear mobuto sa usa ka dapit, mubuto kini sunod-sunod. Busa ang tibuok kalibutan malangkit sa nuklear nga gubat ug kini tawgon nga ikatulong gubat sa kalibutan. Busa sumala sa mga siyentipiko sa dihang magsugod ang nuklear nga gubat, kining planetaha bug-os nga masunog sulod sa 30 ka minutos. Dili lang kausa kundi kapin sa usa ka gatos ka beses. Karon lakip ang North Korea, 8 ka mga nasod ang adunay mga armas nuklear. Aduna sila'y libo-libo nga nuklear nga hinagiban. Apan dili lang kini sunugon sa tibuok kalibutan kausa, kundi kapin sa usa ka gatos ka beses. Kung atong tanawon sa Pinadayag Kapitulo 16, gingon ang gubat sa Armageddon. Ug kung imong tanawon ang Ezekiel 38, ang katapusang gubat, mao ang kinatumyang bahin sa amihanan. Kini mao ang Moscow, direkta sa amihanan sa Israel. Ross og Meshech. Miadto ako sa Moscow usa ka beses sa usa ka tuig sulod sa pipila ka tuig aron magsangyaw. Ang Ross kay Russia sa English, mao nga gitawag kini og Ross. Roske, sakto ba? Ug ang Ross og Meshech, ang Meshech mao ang Moscow, ug ang Tubos kanang tanan anaa gihapon. Ug sa dihang moatake sa Russia ang Israel, aduna gihapoy mga nasod nga naglihok sama sa mga lider. Ang nasod nga naglihok isip labing lider mao ang Iran. Sa Biblia, kini gitawag og Persia. Ang Iran midapig sa Amerika niadtong panahon sa Pahlavi. Apan sa kalit, ilang gibudhian ang Estados Unidos ug midapig sa mga Soviet. Karon, nangandam na ang Iran ug naghimo sila og mga armas nuklear. Daghan na sila nahimo niini. Ang katuyuan sa paghimo og mga armas nuklear mao ang pag-atake sa Israel. Busa sa Israel, ilang gipatay ang 4 ka siyentista nga nagpalambo sa armas nuklear sa nasod sa Iran. Sa akong nahibalaan, usa ka adlaw ang usa ka siyentista misakay sa iyang sakyanan aron magmaneho. Iyang gipaandar ang makina ug ang sakyanan nibuto. Ang Israel wala motugot sa Iran nga mga armas nuklear. Ang Iran nagpalambo sa mga armas nuklear karon. Sa pagkatinuod, daghan pa ang ilang mahimo. Tingali, ang Iran mao ang labing gamhanan. Ug sa Biblia, ilang giilisan ang ngalan sa ilang nasod gikan sa Persia ngadto sa Iran. Mao nga gitawag kini nga Iran. Ug sa Ezekiel Kapitulo 38 ug Kapitulo 39, ang kinatumyang amihanang bahin sa Ross mulugsong aron manguna sa daghang nasod sa pag-atake sa Israel. Sa Ezekiel Kapitulo 39, giingon nga silang tanan mga pukan ug mga matay sa dihang ilang sulungon ang Israel. Ug sa Ezekiel Kapitulo 33, adunay kahibulungan nga panghitabo.
ug pabalikon ko ikaw, ug sabitan ko sa mga taga ang imong mga apapangig ug paggulaon ko ikaw aron mo atake sa Israel. Nganuman, kini ang lider sa ateistikong komunismo. Karon gipasigarbo ni Putin nga daghan silag armas nuklear. Gipasigarbo nila nga daghan silag armas nuklear. Sa pagkatinuod, mas daghan silag armas nuklear kaysa sa Estados Unidos. Sila karon nakigubat sa Ukraine ug kini nga gubat matapos usab sa usa ka adlaw. Kung matapos na kini, giingon nga moatake sila sa Israel. Si Putin wala sa iyang hustong panguna-una kung makita nato kini karon. Kusog kaayong ilang pagtubag ngadto niadtong naghulga kanila gamit ang armas nuklear. Busa karon atakihon sa Russia ang Israel kauban ang daghang mga nasud. Ug sa Zacarias 14 ug Ezekiel 39, kini nag-ingon nga sila mga pukan ug mamatay sa Israel. Sa Ezekiel 39, sa dihang nakig-away sila batok sa Israel, kini nag-ingon, ug si Magog pagadad-an ko sa kalayo, ug sila nga nanagpuyo sa kasiguruhan dito sa mga pulo. Kana mao ang Estados Unidos. Ang Estados Unidos mangilabot sa maong gubat. Dili kini usa ka gubat aron makita kung kinsa ang modaog, apan usa kini ka gubat nga maghukom sa kalibutan sa katapusan. Kini nga gubat dili na halayo. Naibal-an ba ninyo ang doomsday clock nga gihimo sa mga siyentista? Kini 90 segundos sa dili pa matapos ang kalibutan. 90 segundos. Wala kinibuhata sa mga mananagna kundili sa mga siyentista nga nagkwenta sa tanang butang ug ilang giingon kung pila ka oras ang nahibilin sa dili pa ang katapusang gubat nga mao ang katapusan sa kalibutan. Ang doomsday clock nagpakita 90 segundos sa wala pa sa katapusan. Dili nato kini masukod pinaagi sa minuto kundili sa segundo. Mura kinig time bomb. Dili nato kini ikalimod. Ug giingon sa Isaías kapitulo 50 bersikulo 11, ani akaron kamong tanan nga nagahaling og kalayo nga nagabakos sa inyong mga kaugalingon ug mga agipo, lumakaw kamo sa kasiga sa inyong kalayo ug sa mga agipo nga inyong gihaling. Nangahulog ang mga nasud sa gahong nga ilang gibuhat, sa pukot nga ilang gitaguan nagagapos ang ilang kaugalingong tiil. Salmo 9:15. Sa dihang gibungkag ang Sodoma ug Gomora, kalayo gasupre ang nahulog gikan sa langit. Ang lugar nga giguba ang Sodoma ug Gomora kaniadto mao ang Dead Sea karon, ang pinaka-ubos nga lugar sa kalibutan. Kini 400 meters nga mas ubos kumpara sa Mediterranean Sea. Walay bisan usa ka dahon o tanom o isda didto. Mao kini ang Dead Sea, ang dagat nga patay. Naapagihapon ang bukal sa asupre didto, niadto ko sa kanang bukal ug adunay mga asupre nga duol. Kung magpasiga ka og kalayo, mukalayo tanan. Gihimo kini sa pinakapuro nga asupre, walay sama niini sa tibuok kalibutan. Busa, klaro kaayo nga napukan sila pinaagi sa asupre. Apan kung pagahukman na sa Dios ang kalibutan sa katapusan, dili na inguni ana. Dili na kinahanglan nga ang asupre magagikan pa sa langit. Gisulti sa Isaías kapitulo 50 bersikulo 11, lumakaw kamo sa kasiga sa inyong kalayo ug sa mga agipo nga inyong gihaling. Ang tanan mamatay tungod sa mga bomba nga gihimo sa mga tawo. Sa katapusan, magkalisod ang ekonomiya sa tibuok kalibutan. Maghimo ang mga tawo ug mga armas nga magapatay sa mga tawo. Hunaw-naon nato kini pag-ayo. Kini usa ka binuang. Gipugngan sa UN ang posibilidad sa gubat ug naningkamot sila nga mapadayon ang kalinaw sa kalibutan. Apan dili makapugong ang UN sa gubat. Wala ginasiguro sa United Nations ang kalinaw. Mahitabo ang gubat bisan kanusa.
Kung magsugod ang gubat nukleyar sa usa ka lugar, mahimong mukatag kini nga gubat nukleyar sa tibuok kalibutan. Naibal-an nato nga tanan nga ang katapusang ikatulo nga gubat sa kalibutan mao ang gubat nga magapukan sa katawhan. Dili na layo ang kana nga adlaw. Ang nasod motindog batok sa nasod ug ang gingharian batok sa gingharian. Lucas kapitulo 21 bersikulo 10 kutob bersikulo 11. Unya siya miingon kanila, ang nasod motindog batok sa nasod ug ang gingharian batok sa gingharian. Ug moabot ang makusog nga mga linog ug sa nagkalain-laing mga dapit, mga gutom ug ang mga kamatay. Ug may mga makalilisang talan-awon ug mga dagkong ilahanan gikan sa langit. Lucas kapitulo 21 bersikulo 11. Ug moabot ang makusog nga mga linog ug sa nagkalain-laing mga dapit, mga kagutom. Makusog nga mga linog. Ang linog mahitabo kadahigayon nga ang Dios magtayog sa kalibutan. Adunay mga kusog nga linog sa dihang namatay si Jesus sa krus. Kana mao ang panahon nga natuman ni Jesus ang buhat sa kaluwasan ug ang paghukom na planuhan usab. Mao nga sa Isaías kapitulo 24, adunay mga kusog nga linog. Sa Isaías 24:20, ang yuta magasamparay sama sa usa ka tawo nga hubog ug magatabyog ngadto nganhi sama sa usa ka duyan. Kusog nga linog. Gitawag kini nga kusog nga linog. Sa tibuok kalibutan, kini usa ka kalamidad. Linog ug pagkahuman, gutom. Tungod sa pagbag-o sa klima, daghang mga tawo ang nagutom ug namatay tungod kay walay ulan. Naibal-an ba ninyo kini? Nagpuyo kita sa usa ka matahom nga palibot. Busa, dili nato masabtan nga nagutom ang mga tawo sa mga nasod nga naglisod. Wala nato mahibali nga ang mga tawo gipang gutom. Gutom ug pagkahuman kamatay. Ang kamatay nagpasabot sa mga sakit nga makatakod. Adunay mga sakit nga makatakod sa tibuok kalibutan. Kaniadto adunay mga sakit nga gitawag og Black Death ug daghang pang-ubang virus nga nahimong hinungdan sa daghang mga kamatayon. Apan ang kana nahitabo lamang sa usa ka lugar. Adunay pipila ka rehiyon nga nakasinati niini. Apan ang COVID-19 dali ra kaayo nga mikaylap sa tibuok kalibutan, dili ba? Maayo na lang medyo nagkamaayo na karon ang mabutang. Apan dili kita magpabaya. Adunay mga panghimangno nga magka-aduna pa ug mas daghang masakit nga makatakod sa umaabot. Mao nga ug moabot ang makusog nga mga linog ug sa mga nagkalain-laing mga dapit, mga gutom ug ang mga kamatay. Kini mga sakit nga makatakod ug may mga makalilisang talan-awon ug mga dagkong ilahanan gikan sa langit. Gub-on sa Dios ang kalibutan. Dili na tugutan sa Dios nga magpabilin pa ang mga tawo nga magpuyo sa kini nga kalibutan. Busa sa Lucas kapitulo 17 bersikulo 26 ug ingon sa nahitabo sa mga adlaw ni Noe, mausab sa mga adlaw sa anak sa tawo. Genesis kapitulo 6 bersikulo 5 ug nakita ni Jehovah ang pagkadautan sa tawo sa yuta dako. Tungod kay milapad na ang dautan, nakahukom ang Dios nga pagalaglagon ang kalibutan pinaagi sa tubig sa paglaglag niini sa hingpit. Nahibalaan ba ninyo kini? Ang Sodoma ug Gomora napukan pinaagi sa kalayo ug sa asupre. Tan-awon nato sa Sefanias. Sefanias kapitulo 1. Sefanias kapitulo 1 bersikulo 2 kutob 3. Sefanias kapitulo 1 bersikulo 2 kutob 3. Sefanias
Akong pagaut-uton sa hingpit gayud ang tanang butang gikan sa nawong sayuta nga nagingon si Jehova. Akong pagaut-uton ang tawo ug ang mga mananap, akong pagaut-uton ang malanggam sa kalangitan ug ang mga isda sa dagat ug ang mga kapangdulan sa mga dautan ug akong pagaputlo ng tawo gikan sa nawong sayuta, nagaingon si Jehova. Gisulat kining talata 2,600 ka tuig na ang milabay. Dinhi gisulti sa Dios, akong pagaut-uton sa hingpit gayud ang tanang mga butang gikan sa nawong sayuta. Kini nagtumong sa katapusang paghukom sa kalibutan. Ingon dinhi akong pagaut-uton ang tawo ug ang mananap, akong pagaut-uton ang langgam sa kalangitan, ang isda sa dagat. Sa panahon sa baha, wala maipagtuhi ang isda sa dagat. Apan sa katapusang paghukom, bisan ang mga isda pagaut-uton ug ang mga kapangdulan sa mga dautan ug akong tangtangon ang tawo ibabaw sa yuta. Nagpakita kini nga hingpit nga laglagon sa Dios ang kalibutan ug walay biyaan nga bisan unsa dinhi. Makahadlok ang kini nga mensahe. Nagpahayag kini sa paghukom sa Dios. Gitakda na ang paghukom sa kalibutan. Ikadahang Pedro kapitulo 3 bersikulo 6 kutob city, nga tungod ni ana ang kalibutan nga kaniadto gilunupan sa tubig nawala, apan ang mga langit nga mao karon ug ang yuta pinaagi sa mangpulong gitagana alang sa kalayo sa adlaw sa paghukom ug sa paglaglag sa tawo nga dili Dios nun. Klaro kaayo nga gisulti dinhi nga ang kalibutan hukman pinaagi sa kalayo. So maabot sa North Korea nagahimo sila og mga dagkong armas ug nagpadayon sa pagpanghulga nga himuon nilang dagat sa kalayo ang tanan nga mga butang. Samtang ang Russia nakapasamot sa mga pagpanghulga niini. Tinuod nga kita nagpuyo ubos sa anino sa katapusang gubat. Kauban sa niining mga gubat, nagaatubang usab kita sa mga kalamidad, linog, kamatay ug mga sakit nga makatakod. Sa Mateo chapter 24 verse 12 gisulti, ug tungod kay ang pagkamalapason magadugang, ang gugma sa kadaghanan magabugnaw. Ang dautan nagpasabot sa sala, magakaylap sa sala. Gibiyaan sa mga ginikanan ang ilang anak ug ang mga anak magabiya sa ilang mga ginikanan. Wala nay gugma. Daghan sa mga magtiayon ang magbulag. Ang moralidad nagakalas. Grabe ang sexual nga dautan. Sa mga giingong mga minglambo nga nasud, legal na ang same-sex marriage ug ang mga nasud nagpasikat sa pagpahigayon sa ingon nga balaod. Bisan sa atong nasud, ang ubang miyembro sa National Assembly ug ubang mga professor sa university hayag nga nagasulti nga kinahanglan natong himuon nga legal ang same-sex marriage. Apan ang mga Kristohanon mingsupak niini. Bisan pa nga dili paligal ang same-sex marriage, giwala na ang balaod sa pagpanapaw. Ang pagpanapaw dili na giisip nga usa ka krimen. Posible nga ipasigarbo kini sa mga tawo nga dili masinugtanon. Ug karon bisan ang abortion makatarunganon. Uban ang mga pag-angkon nga kini madawat hangtod sa pila ka bulan. Ang pagduso sa liberalisasyon sa mga balaod sa abortion nagkadako. Adunay pipila ka mga kaso diin bisan ang bag-ong natawo nga bata ilabay sa basurahan. Wala nay gugma. Ang mga tawo nahimong mapintas. Ang pagligal sa abortion mao ang pagligal sa pagpatay sa mga bata. Ang mga butang nga dili mahuna-huna kaniadto nahitabo na karon. Daghan ang sala bisan asa ug igawali kining maayong balita sa gingharian sa tibuok nga kalibutan aron sa pagpamatuod sa tanang mga nasod ug unya magaabot ang katapusan. Ang ebanghelyo isangyaw sa tibuok kalibutan. Sa pagsulti ni Jesus niini, bisan ang iyang mga tinun-an naglisod sa pagsabot niini sa hingpit. Niadtong mga adlawa, ang kasulatan gisulat lamang sa Hebrewhanon ug ang uban sa Aramaic sama sa dang tugon. Human sa panahon ni Jesus, ang bag-ong tugon gisulat sa Griego. Apan sa dihang gisulti ni Jesus kining mga pulunga,
Ang kasulatan wala pa mahubad ngadto sa mga pinulungan sa ubang nasod. Kini nga panagna gipadayag sa wala pa adunay usa ka paghubad. Aron masangyaw kini, kinahanglang hubaron ang Biblia. Uyon ba mo? Naibalaan ba nimo kung pila ka pinulungan ang gihubad sa Biblia? Gipahibalo nga kini nahubad na ngadto sa 3,686 ka pinulungan. Adunay libuan ka mga pinulungan sa kalibutan, ug ang Biblia nahubad na sa matag pinulungan nga masulat. Hangtod sa kinatumyan sa yuta, bisan kita naabot usa ka nasud nga anaa sa kinatumyan sa silangang bahin sa kalibutan. Sumala sa kasulatan, ang ebanghelyo nga nagsugod sa Jerusalem, gisangyaw na karon hangtod sa kinatumyan sa yuta. Pinaagi sa broadcasting, paspas ang transportasyon ug mga pamantalaan, ang ebanghelyo nakaabot bisan asa. Ang mga timailhan nga gisulti sa Ginoo sa wala pang iyang ikaduhang pag-anhi natuman sa atong panahon. Naapabay kulang? Usa sa labing importante nga mga timailhan mao ang pagbangon sa Israel. Sa Mateo chapter 24 verse 32 giingon, karon magtuon kamo sa sambingay gikan sa kahoy nga higera. Sa Mateo 21 atong makita nga gitunglo ni Jesus ang kahoy nga higera nga wala mamunga og kini nalaya dayon. Gisaway ni Bertrand Russell kining hitabua diha sa iyang librong Why I Am Not a Christian. Ang inahan ni Russell gipadako siyang lola sa istriktong Kristohanong mga pagtulunan. Apan gisalikway ni Russell ang Kristyanismo. Usa sa mga rason nga iyang giingon kay gitunglo ni Jesus ang kahoyng higera ug kini namatay. Nagtuo siya nga si Jesus katingad-an. Kung itandi sa panghitabo, diin ang usa ka tawo misaka sa usa ka kahoy nga persimmon, sa dihang wala siya nakita nga bunga, siya nasuko ug giputol kini pinaagi sa wasay, ug siya miingon, kini nga kahoy nga persimmon walay kapuslanan. Mao kana ang pagsabot sa pagsaway ni Russell niini nga panghitabo. Gitunglo ba ni Jesus ang kahoyng higera tungod kay siya nasuko ug wala kini mamunga? Wala. Ang kahoy nga higera nga adunay daghang dahon apan walay bunga nagsimbolo sa Israel. Ang kahoyng igos sa Biblia sagad gigamit ingong usa ka metapora sa Israel. Pananglitan sa Jeremias 24:8 ingon nga ang mga daotang igos nga dili makaon kay sila daotan man gayod sa pagkamatuod mo kini ang giingon ni Jehova, ingon man biniyaan ko si Sedekias nga hari sa Juda. Ang Israel din higitandi sa dili maayo nga mga igos nga dili makaon. Kini mao ang panahon nga ang mga tawo napakya sa pagsunod sa pulong sa Dios. Sa susama, ang kahoyng igos nga walay bunga apan daghan ang mga dahon nagrepresenta sa Israel. Samtang sila adunay ngalan sa katawhan sa Dios, ilang gibantayan ang adlawng igpapahulay o gisunod ang balaod. Apan nahilayo sila sa Dios ug nawala ang iyang gugma alang kanila. Kining buhat sa pagtunglo sa kahoy nga higera moy usa ka pagtulun-an bahin sa paghukom nga moabot sa nasod sa Israel. Mateo kapitulo 24 bersikulo 33 hangtod 34. Karon magtuon kamo sa sambingay gikan sa kahoy nga higera kung ang iyang mga sanga manalinsing na ug mamuklad ang mga dahon hingbaluan ninyo nga haduol ang ting-adlaw. Ingon usab kamo kung hikit-an ninyo kining mga butanga, hisayra ninyo nga ang anak sa tawo haduol sa mga pultahan. Ang nasod sa Israel mao'y piniling katawhan sa Dios apan niadtong 586 BC gilaglag sila sa Babylonia. Ilang gisupag ang balaod ug gipuno ang yuta sa sala, busa gitugutan sa Dios nga sunugon sa Babylonia ang templo nga gitukod ni Solomon. Ang kabus nga mga mag-uuma lamang ang ilang gibilin, samtang ang uban gibihag ngadto sa Babylonia.
Human sa kapituan katuig namalik sila apan nagpabilin sila ubos sa pagmando sa gamhanang nasod, ang Babylonia, Persia, Greece ug Roma, sulod sa halos 600 katuig. Sa 70 AD sa dihang gisakop sa Roma ang Israel, ang mga Hudyo nagdahom nga buntugon ni Jesus ang Roma ug pagawason ng Israel. Apan tungod kay wala niya buhata kini, ilang gisalikway siya ingon nga Mesiyas ug gilansang siya sa krus. Busa sa 70 AD, ang Romanhong general nga si Titus nangulo sa usa ka kasundaluhan ug walay kaluoy nga gipamatay ang 1.1 milyon nga mga Hudyo. Ug gisunog usab nila ang templo sa Jerusalem. Ang ikaduhang templo nga gitukod ni Zorobabel, bisan ang templo nga gitukod sulod sa 46 katuig ilang gisunog usab. Gipatay nila ang 1.1 kamilyon nga mga tawo ug nabihag ang 97,000 ug gihimo silang mga binilanggo. Gidala sila sa Roma ug gipugos sa pagtrabaho sa pagtukod sa Coliseum diin daghan kanila ang namatay. Kini usa ka makasaysayanong panghitabo. Human niadto ang mga Israelita wala tuguti sa pagpuyo sa yuta sa Israel ug ang mga Hudyo nagkatibulaag sa lain-laing bahin sa kalibutan. Sulod sa 1,900 katuig wala sila'y nasod. Daghan kanila ang gipatay ug gibalhin-balhin sa laing lugar. Sila mao'y tawo nag-antos sa tanang matang sa pag-antos ug pagpamatay. Adunay mga Hudyo nga nagtago sa ilang pagkahudyo ug nagpuyo sa tago aron mabuhi. 2,600 katuig nang milabay sukad ang ilang nasud na laglag samtang ang gangharian sa Juda napuka ni adtong 586 BC. Gipalaya sila sa maong yuta 1,900 katuig na ang milabay kinsay makaingon nga kana usa ka nasod. Adunay usa ka nasod sa Israel kaniadto, usa ka nasod nga Hudyo. Murag yuta nga makita lang sa mga leyenda apan ang Israel nga gituuhan nga nawala kalit nga nakakuha og kagawasan niadtong May 14, 1948. Diin sa kalibutan adunay ingon nga nasod. Human sila nawad-an silang yuta sulod sa 2,600 katuig ug gipapahawa gikan sa ilang yuta sulod sa 1,900 katuig. Ug sa unsang paagi ang mga Hudyo nga gitratar nga sama sa hugaw sa tibuok kalibutan, gipatay bisan asa sila miadto, nakabaton og kagawasan. Apan ang mga Hudyo nagtigom sa Tel Aviv sa baybayon sa Israel, nag-abang og museo sa art ug nagdeklarar sa Israel sa gawas ng estado. Ang mga nasod sa Arabo maingon, unsay imong gibuhat? Nagdula ba mo? Unsang matang sa nasod kagikan? Apan sa kalit ang Estados Unidos maingon, among giila ang kagawasan sa Israel. Ang United Kingdom maingon, among giila kini. Giladayon sa dagkong mga gahom ang Israel isip usa ka gawas ng estado. Busa sila naguna-una, dili kini usa ka komedya. Dili nato kini madawat. Pagsunod adlaw miulbo ang gubat. Gideklarar sa Israel ang ilang kagawasan ni adtong May 14, 1948 ug pagkasunod adlaw gisulong sa mga Arabo ang kasundaluhan sa Israel. Naguna-una sila nga ang Israel walay hinagiban ug walay mga sundalo. Apan nakadaog sila sa unang gubat sa Middle East. Ikaduhang gubat ni adtong 1956, ikatulong gubat sa Middle East ug nakabut nila ang dakong kadaugan. Si President Nasser nagmugna sa United Front uban sa napulog upat ka mga Arabong nasod nga naglibot sa Israel ug nagplano sa paglaglag kanila sa kalit pinaagi sa pagduso kanila ngadto sa Mediterranean Sea. Adunay usa ka poster nga gihimo sa mga Arabo usa ka semana sa wala pang gubat. Nagpakita kini og lagway sa Israel nga gilabay ngadto sa Mediterranean nga adunay mga pulong adto sa imperno mga Zionista ug sa unom lang kaadlaw ang Israel nakadaog og dagkong kadaugan batok sa 120 ka milyon. Niadtong panahona ang populasyon sa Israel mo'y 2.25 ka milyon. Nakig-away sila batok sa 120 ka milyon ka tawo gikan sa 14 ka nasod ug sa unom lang kaadlaw ang Israel nakadaog og dakong kadaugan. Nakauna ka ba niana? Ug niadtong October 1973, samtang sa upat nga gubat sa Middle East, nakabot usab sa Israel ang dakong kadaugan. Niadtong panahon na hapit kini matapos sa nukleyar nga gubat apan midaog na usab ang Israel. Kung atong tan-awon ang Israel mahimong laglagon sa mga nasod sa Arabo sa kalit, ang populasyon niini gamay ra kaayo. Atol sa unong kaadlaw nga gubat, ang yuta sa Israel mao ang gidakon sa lalawigan sa Gangwon sa South Korea
Ngayuta nga ilang nailog panahon sa una o ikadahong gubat sa Middle East. 2.25 milyon rang ilang populasyon, mga murag wala sila'y mahimo. Apan bisan pa nga ang nasod sa Arabo nagiusa sa Persa, ug ang tanan nga mga gahom sa Muslim, dili nila mapildi ang Israel. Walay sama niini sa kasaysayan sa mga gubat sa kalibutan. Nganuman, kay ang Dios mao ang nagpatibulaag sa katawhan sa Israel. Gibuhat niya kini aron ipakita sa kalibutan kung unsa kadako nga sala ang pagsalikway ni Kristo, dili lamang sa Israel kundi sa tibuok kalibutan. Gipatibulaag niya sila sa tibuok kalibutan. Gipamatay sila bisan asa sila moadto sulod sa 1,900 ka tuig sa panahon sa ikaduhang gubat. 1 ka milyon nga mahudyo ang gipatay. Sa Europa lamang nga walay kaluoy nga gipangpatay. Panahon sa mga krusada, ang mga crusaders miadto sa mga lungsod ug miingon ang mga Hudyo nga anak sa yawa nga nagpatay kang Jesus, patya sila. Sa dihang mikaylap ang Black Death, ang mga Hudyo giakusuhan nga naghilo sa mga atabay ug nagpatay sa mga tawo. Kung adunay mahitabo, ilang gibasol ang mga Hudyo ug gipatay sila. Usa ka nasod ang nag-antos pag-ayo sa kalit nga nakabaton ug kagawasan. Nakabot sa Israel ang dagkong mga kadaugan gikan sa 4 ka gubat sa Middle East. Ang populasyon sa Israel mitubo ug karon adunay hapit 8 milyon ka Hudyo nga nagpuyo sa Israel. Mga 6 milyon ka Hudyo ang nagpuyo sa Estados Unidos ug ang nabilin nga 6 milyon nagkatag sa ubang lugar. Bisan kung mag-uban sila, walay 20 milyon ang ilang gidaghanon. Ang ilang populasyon mahimong halos sama sa populasyon sa usa ka dako nga syudad sa atong nasod. Apan tan-awa kung sa unsang paagi sila nailhan sa tibuok kalibutan karon. Dili ba kana talagsaon ang Biblia nag-ingon nga ang katawhan sa Israel nagkatibulaag ug nalaglag tungod sa sala sa pagsalikway ni Kristo. Apan gipahiuli sila sa Dios aron ipakita nga siya buhi pa. Ang katawhan sa Israel nagkatibulaag sa tibuok kalibutan ug ang yuta nga gihatag sa Dios kanila nahimong kamingawan ug biniyaan. Busa ang tawo sa kalibutan naghuna-huna, murag patay ang Dios sa Israel. Mga Hudyo, pinili kamo sa Dios sa pantan-awa. Nganong nahimong ingon niini ang yuta nga gihatag sa Dios sa iyang katawhan. Kini may mauyuta nga nagpaagay sa gatas ug dugos ug usa ka tabunok nga yuta. Nangutana sila nganong nahimong kamingawan ang yuta. Apan bisan nga ang Israel nakasala og nalaglag, ang Dios wala mamatay. Aron ipakita nga ang Dios buhi pa, iyang gibanhaw ang Israel. Bisan karon daghang Hudyo ang wala makailang nga si Jesus nga gilansang sa ilang katigulangan mao ang Kristo. Daghang Hudyo karon ang dili motuo sa Dios tungod kay sa panahon sa ikaduhang gubat, sa dihang 6 ka milyon ang gipamatay sa mga concentration camps. Bisan unsa pa ang ilang pagsangpit sa Dios, wala niya ginungog ang ilang pag-ampo o gipasagdan niya sila nga mamatay. Tungod niini sila wala nagtuo sa Dios. Daghang Hudyo ang wala motuo sa Dios. Karon sa Tel Aviv, giingon nga adunay labing kadaghan nga mga homosexual sa kalibutan. Gikan sa mga Hudyo, daghan ang nag-ingon, walay Dios, dili ako mutuo sa Dios. Apan nganong gitabangan gihapon sa Dios ang Israel? Sa Ezekiel 36, giingon nga ipasiguli sa Dios ang Israel dili tungod sa katawhan, kundi dili tungod sa iyang ngalan, aron ipakita ang prueba nga ang Dios buhi. Pinaagi sa Israel, gipasiguli sa Dios ang iyang ngalan ug bisan kinsa nga mosulay sa paglaglag sa Israel supak sa Dios. Sa diha nga mga tawo mosulay sa pagbabag sa plano sa Dios, sila mapakyas pag-ayo. Apan sa diha nga ang Dios mubangon sa katawan sa Israel, walay nasod nga makalaglag sa Israel. Ug ang Dios nagsaad nga ang mga nasod sa Israel dili na gayud malaglag pag-usab. Busa ang bisan unsang nasod nga makig-away batok sa Israel sa pagkatinuod, nakig-away sa Dios. Kung adunay makalaglag sa nasod sa Israel gikan sa kalibutan, mahimo nilang himuon nga baka ko ng Biblia. Kinahanglan ninyong masabtan kana. Ang nasod sa Israel, mao'y pamatuod nga ang Dios buhi. Mao nga dili kinibahin sa kung unsa ang gibuhat sa mga Israelita hangtod sa katapusan sa kalibutan, apan labi pa nga bahin sa Dios nga nagpaluyo sa Israel. Busa, walay nasod nga makapildi sa Israel. Tanawa kung unsa ang naitabo karon, gipagawa sa Hamas ang libo-libo nga mga missile aron mapapas ang Israel sa kalit. Apan unsa ang naitabo, libuan ka mga tawo ang namatay sa Gaza Strip. Dili lang ang Hamas apan lakip ang Iran, Syria ug uban pang mga nasod batok sa Israel. Kining gamay nga nasod sa Israel walay hunong nga nakigbatok.
Unsa ipasabot nga sa atong panahon ang Israel nakabaton ug kagawasan ug napasiguli, kini usa ka tin-aw nga timailhan nga ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo duol na kaayo. Tin-aw nga timailhan nga ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo duol na kaayo. Ug giingon sa Isaías 28:22, kay ang usa kasugo sa kalaglagan akong hingdunggan gikan sa Ginoo, si Jehovah sa mga panon sa ibabaw sa tibuok nga yuta. Ingon nga siya mihukom sa paglaglag sa tanang butang sa kalibutan pinaagi sa baha, siya mihukom sa paglaglag sa kalibutan pinaagi sa kalayo. Kini mao ang katapusan. Kaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 ang gibasa nato ganina, ang mga langit moagi sa dako gayud nga dinaguok ug ang mga butang sa kalangitan mga tunaw sa ilabang kainit sa siga ug pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat nga ani-ani ini. Giingon nga ang tanang butang masunog ug ang mga butang sa kalangitan mga tunaw sa hilabihang kainit sa siga. Ang mga unang sangkap pagaut-uton. Kini mawala. Wala na mahibilin sa mga tawo sa kalibutan. Apan sumala siyang saad, nagpaabot kita sa bag-ong mga langit ug sa bag-ong yuta, nga niini nagapabilin ang pagkamatarong. Sa pagbalik sa Ginoo, mao na kana ang katapusan sa kalibutan. Apan ang pagbangon sa Israel nagpasabot nga ang katapusan sa kalibutan duol na kayo. Ang Isaías 28:22 nag-ingon, kay ang usa ka sugo sa kalaglagan akong hingdunggan gikan sa Ginoo, si Jehovah sa mga panon sa ibabaw sa tibok nga yuta. Chapter 10 verse 22, kay bisan ang imong katawhan Israel maingon sa balas sa dagat, usa ka salin lamang ang mahiuli, ang usa ka paglaglag gilagal na nga mag-aawas sa pagkamatarong. Samtang sila giisip nga patay, nagkatibulaag sa tibok kalibutan, gingon nga ang usa ka salin kanila mobalik. Ug 144,000 kanila ang makadawat og kaluwasan sa umaabot. Gingon usab sa Isaías kapitulo 10 bersikulo 22, ang usa ka paglaglag gilagal na nga mag-aawas sa pagkamatarong. Ang kalaglagan nagpasabot nga ang kalibutan madugmok ug magkatibulaag, makahadlok. Ang Dios sa iyang hustisya nga iyang gipailubon nga gipugnan hangtod karon sa pagkatinuod magahukom sa kalibutan. Ang pagbangon sa Israel gituyo sa pagpakita kanato nga ang adlaw sa paghukom alang niining kalibutana haduol na. Sa dihang ang Israel napukan, ang ebanghelyo nagsugod sa pagsangyaw sa tibuok kalibutan ug ang pagpahiuli sa Israel nagrepresentar nga ang adlaw sa paghukom haduol na. Ug sa pagkatinuod kini nahitabo sa atong panahon karon. Sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 33 kini giingon, ingon usab kamo kung hikit-an ninyo kining tanang mabutanga, hisayra ninyo nga ang anak sa tawo haduol sa mga pultahan. Mateo 24 kapitulo 32, kung ang iyang mga sanga manalinsing na ug mamuklad ang mga dahon, hingbaluan ninyo nga haduol na ang ting-adlaw. Ang pagpasiguli sa Israel mao ang labing klaro nga ilhanan nga gihatag sa Dios kanato nga ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo haduol na kaayo. Ang Israel gawas nun sa atong panahon. Atong tan-awon kung unsa kakusgan ang Israel karon. Bisag gamay lang sila nga nasud, sila walay kahadlok nga nakig-away batok sa gamhanang mga nasud sa Arabo. Apan, ang mga Israelita mao ang timailhan sa pagbalik sa Ginoo nga gipakita kanato. Unya, unsa may tabo sa pagbalik sa Ginoo? Ang mga bersikulo nga atong gibasa ganina sa unang Tesalonica chapter 4 verse 16, sa dihang ang Ginoo mobalik uban siya mga anghel ug ang mga namatay diha kang Kristo mga banhaw pag-una ug sila mga buhi pag-uhon sa kalit aron sa pagsugat sa Ginoo, kini may tabo sa atong panahon. Dili mahanaw kining kaliwatan na hangtod nga kini mabutang nga matuman, samtang ang mga tawo niya ang kaliwatan na buhi pa.
Mahimong magunauna ka nga dili mahimo, dili kini mahitabo. Apan mahitabo gid kini sa usa ka adlaw, dili kanunay nga imposible. Aduna bay ubang mga kaliwat sa kasaysayan sama sa atua? Aduna pa bay laing kaliwatan nga sama sa atua di na matagna sa Biblia, tukma nga natuman? Kung maabot ang Ginoo karong adlaw, walay problema sa Biblia. Ang rason nga ang Dios milahutay sa paghulat hangtod karon mao ang pagtugot sa daghang mga kalag nga maluwas ug sa paghatag sa mga naluwas ug gigayon nga mabuhi pa alang kaniya. Busa ang mga naluwas kinahanglan nga magtukaw. Unsa may atong relasyon niining kalibutana. Ang Dios wala maghatag kanato niini nga kahigayunan nga magkinabuhing buhong ug magpatuyang sama sa mga tawo niining kalibutana. Hinuon siya mihatag kanato ug hamubo nga oportunidad sa pagsunod kaniya ug pagbuhat ug labaw pa alang kaniya aron kita makabarog sa iyang atubangan sa umaabot nga walay kaulaw. Dili kita mahimong magkinabuhi sama sa mga tawo sa kalibutan nga gitakda nga malaglag. Tanawon nato ang Biblia sa Filipos Kapitulo 3. Filipos Kapitulo 3, versikulo 20 ug 21, magdungan ta sa pagbasa, kay ang atong pagkalungsuranon atua sa langit, diin magagikan usab ang manluluwas nga atong gipaabot, ang Ginoong Hesukristo, nga magaumol pagbago sa lawas sa atong pagpaubos, nga ipahiuyon sa lawas siyang himaya, sumala sa pagbuhat, diin siya makahimo bisan sa pagsakop sa tanang mga butang adto sa iyang kaugalingon. Sa pagbalik sa Ginoo, atong pagkalungsuranon atua sa langit, ama naluwas dili magpuyo aron magpuyo sa kalibutan, kundi aron magpuyo sa langit pinaagi sa atong pagkalungsuranon didto. Mahimo nato isulti nga kita adunay dual citizenship. Ako adunay pagkalungsuranon sa Republika sa Korea ug kauban niini adunay pagkalungsuranon usab ako sa langit. Apan atong pagkalungsuranon atua sa langit, ang atong pagkalungsuranon sa yuta hapit na mawala. Sigurado ba kamo? Gusto ba ninyo nga moabot na siya karon? Naghimo ko og kimchi o gitago ko kini. Nagparehistro ko aron makakuha og bagong apartment. Ug nadaogan ako ang pinakataas nga dana. Sa akong tan-aw mabuhi pa ko og taas nga panahon. Naisip ba ninyo kung unsa ka himaya ang adlaw nga mag-atubang kita sa Ginoo? Walay butang sa kalibutan nga mahimong ikumpara bisan pa og 1,000 nga himaya didto. Diin siya makahimo bisan sa pagsakop sa tanang mga butang ngadto sa iyang kaugalingon, pinaagi sa gahom sa Dios nga magaumol pagbago sa lawas sa atong pagpaubos, nga ipahiuyon sa lawas sa iyang himaya, ubos nga lawas. Ang lawas nga dali magkasakit ug dali magkasala, kini nga lawas pagabag-uhon ug mahimong himayaong lawas nga sama sa Ginoo. Hunaw-hunaon ninyo kini sama sa usa ka ulod nga luod nga nagausap og mga dahon nga pagabag-uhon ug mahimong usa ka nindot kaayo nga tiger butterfly ug mulupad. Kita usab pagabag-uhon ug mahimayaong lawas nga sama sa Ginoo sa adlaw siyang pagbalik. Tanaw nato sa unang Tesalonica kapitulo 1 bersikulo 10, unang Tesalonica kapitulo 1 bersikulo 10. Atong basahon unang Tesalonica kapitulo 1, bersikulo 10, atong basahon, ug sa paghulat sa iyang anak gikan sa langit, nga iyang gibanhaw gikan sa mga minatay, sa Jesus nga nagaluwas kanato gikan sa kaligutgut nga umalabot, ug sa paghulat sa iyang anak, sa Jesus gikan sa langit, nga iyang gibanhaw gikan sa mga minatay. Iya kitang naghulat, sa Jesus nga nagluwas kanato gikan sa kaligutgut nga umalabot. Ang kasuko nga moabot nagtumong sa kasuko sa Ginoo, ang paghukom sa mga tawo nga wala mituo sa ebanghelyo hangtod sa katapusan. Ang kasuko sa Dios nga moabot mao ang grabe nga kalisdanan sa kalibutan. Busa sa Jesus ang magaluwas kanato gikan sa kasuko nga moabot sama sa pagkuha sa Dios kang Enoch
wala pa moabot ang baha, kita kuhaon sa Dios bag-o moabot ang katapusan sa paghukom sa kalibutan. Adunay mga tawo nga nagaingon nga ang mga naluwas makaagi sa 7 ka tuig nga kalisdanan. Apan kinihingpit nga sayop, sama sa pagkuha sa Dios kang Enoch sa wala pa ang paghukom pinaagi sa baha, kuhaon niya ang mga naluwas nga mga balaan, usa pa moabot ang katapusang kasuko nga moabot sa kalibutan. Busa, nagatuo kita nga kuhaon kita, usa pa moabot ang kalisdanan. Pila na lang kaadlaw ang nahibilin hangtod sa pagtapos sa tuig. Tingali ang Ginoo moabot niining tuiga. Kung dili man, mahimo siyang moabot sa sunod nga tuig. Bisan pa nga nagulat kita kaniya ingon ani, dili kita mahimo nga masayop. Adlaw-adlaw, whenever strange clouds appear in the distant sky, I wonder if our Lord is coming. Sakto ba? Jesus who promised to return when He left, oh when will you come again? Tinuod nga ako naghangyo nga moabot na ang Ginoo. Apan kung maghuna-una ako bahin sa mga tawo nga wala pa maluwas, sila makaluluoy. Busa kinahanglan natong buhaton ang tanan nga mahimo aron igwali ang ebanghelyo sa higayon nga gihatag kanato. Wala kitay oras nga angay usikan. Ang higayon nga magpuyo alang sa Ginoo ug aron igawali ang ebanghelyo dili daghan. Sa ikaduhang Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 1 gisulti nga sa pag-abot sa Ginoo ang tanan nga mga balaan magatigom sa iyang atubangan. Gikan sa mga balaan nga naguna kanato, gikan sa mga naa sa panahon sa daan nga kasabutan, ang mabalaan sa panahon sa bag-ong kasabutan nga naluwas ug milakaw paingon sa Ginoo, ug sa mabuhi nga mga balaan nga pagabag-uhon, ang tanan nga mga naluwas nga balaan pagatigumon sa pagabot sa Ginoo nga napalibutan sa mga kasundaluhan sa langit ug sa mga anghel. Hunahunaon ninyo ang nahitabo nga usa ka higayon, kini katingalahan. Sa Gipadayag City gisulti nga ang usa ka dakong panon nga dili maisip ni bisan kinsa. Sa kana nga panahon, ang tanan nga mga naluwas nga mabalaan pagatigumon nga maghiusa sa pag-abot sa Ginoo. Kini usa ka kahibulungan nga higayon. Makita nato ang tanan nga mga balaan nga unang milakaw gikan kanato. Apil na ang mga naa sa panahon sa daang kasabutan. Ang tanan nga mga tawo nga nabasa lang nato sa Biblia, kita makakaplag nila sa atubangan sa Ginoo. Makita nato si Apostol Pablo, si Deacon Esteban nga gibato hangtod mamatay samtang nagawali sa ebanghelyo, ug bisan si Apostol Pedro. Sa kana nga higayon, bisan pa man nga dili nato makaila ang usag-usa, ang atong kahibalo mahimong hingpit, sama sa pagkahibalo sa Dios kanatong tanan. Sama sa gisulti sa unang Korinto, kapitulo 13. Kita mahimong sama sa Ginoo, bisan sa atong mga nahibawan. Bahin lamang ang nailako, apan unya makailako sa tanan bisan sama nga ako usab na ilhan pag-ayo. Sa dihang si Jesus nagbago sa pagtanaw sa bukid sa pagbago sa itsura, gisulti ba niya sa mga tinunan, kini si Moses o kini si Elias, ang mga tawo nga inyong nabasa sa mga kasulatan? Wala. Apan sila nakailadayon ni Pedro. Ang atong nahibalan mahimong sama sa Ginoo. Makita nato ang tanan nga mga balaan nga unang namatay gikan kanato. Apil na ang mga miyembro sa atong pamilya nga naluwas ug milakaw paingon sa Ginoo. Makaila kita nila tanan, unsa kaha kini kakahibulungan, ug sa kana nga panahon ang usa pa nga butang nga kinahanglan natong masabtan mao nga magdawat kita og ganti. Mateo kapitulo 16 bersikulo 27. Mateo kapitulo 16 bersikulo 27. Basahon nato sa dungan. Mateo kapitulo 16 bersikulo 27. Kay ang anak sa tawo moanhi sa himaya sa iyang amahan kauban sa iyang mga manalunda ug unya magatumbas sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Kung moabot ang Ginoo uban ang iyang mga anghel, gisulti nga tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Ang tagsa-tagsa
nga kini nagtumong sa mga naluwas, bisan pa man nga naluwas kita pinaagi sa usa ka kaluwasan, apan kung giun sa pagpuyo sa matag usa human maluwas, lahi-lahi, mao nga giingon tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Sa Gipadayag Kapitulo 22 versikulo 12, aniya karon mo anhi ako sa madali, ug ang akong balos uban kanako sa paghatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang buhat. Giingon ang akong balos uban kanako sa paghatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang buhat. Patas natong nadawat ang kaluwasan pinaagi sa grasya sa Dios, apan ang ganti, himaya ug walay katapusang himaya nga atong madawat atubangan sa Ginoo lahi-lahi para sa matag usa. Unang Korinto Kapitulo 4 versikulo 5, ang tagsa-tagsa makabaton sa iyang pagdayig nga gikan sa Dios, ang uban makadawat og pagdayig sama sa maayong pagkabuhat ulipon nga maayo ug matinumanon. Ang uban badlungon sama sa dautan ug tapulan nga ulipon. Unsa man ang angay natong buhaton aron mahimong angay ta sa pasidungog? Nagapuyo ka ba uban ang paghandom sa pag-abot sa Ginoo, o ikaw ba sama sa mga tawo sa kalibutan nga nagpuyo lang para sa material nga butang, nga naghuna-una kung unsaon pagpuyo og maayo ug malambo sa kalibutan? Ang tinuod nga paglaom nato anaa sa Ginoo. Sa Salmo Kapitulo 39 versikulo 6 kutob city gisulti ni Haring David, sa pagkamatuod ang tag-sa-tag sa katawo nagalakaw ingon lamang sa usa ka kawang nga talan-awon. Sa pagkamatuod ang ilang kasaba kawang lamang, siya nagatigom og mga bahandi ug wala mahibalo kung kinsa ang mahiagom kanila. Ug karon Ginoo, unsa ba ang ginapaabot ko? Ang akong paglaom anaa kanimo. Ang dakong Haring David nga nagakuha sa tanan nga mga nasod nga naa sa palibot nila ug nagtukod sa usa ka nagkahiusang gingharian nagsulti, sa pagkamatuod ang tag sa katawo naglakaw ingon lamang sa usa ka kawang nga talan-awon, mga walay pulos nga tinguha tungod kay kalit lang silang mawala tanan sama sa hangin. Ang mga tawo na nagkamot nga makuha kini, siya nagtigom og mga bahandi, wala may balo kung kinsa ang mahiagom kanila. Ug karon Ginoo, unsa ba ang ginapaabot ko? Ang akong paglaom anaa kanimo. Si Haring David usa ka tawo nga nabuhi 3,000 ka tuig nang milabay, ingon nga mga tawo nga naluwas ang atong paglaom angay nga tinuod nga anaa lamang sa Ginoo. Kinahanglan kita magpuyo nga nagpaabot sa adlaw nga moabot ang kinahanglan dili nato tugutan ang atong kasing-kasing nga magkapuliki sa mga walay pulos nga butang sama sa mga tawo sa kalibutan niini. Sa unang Pedro 4:7 giingon, apan ang katapusan sa tanang butang duol na, pusa magbaton kamo mahusay nga hunahuna ug magbuutan kamo ngadto sa pag-ampo, mahusay nga hunahuna, bisan pa sa mga naluwas na adunay mga tawo nga dili magpugong sa ilang kaugalingon. Giingon usab sa Efeso 5:14, tungod niini siya nag-ingon, pagmata ikaw nga nagatulog ug bumangon kagikan sa mga minatay, o si Kristo magahayag kanimo. Bisan pa sa mga naluwas adunay mga natulog, sila nang naninguha og mga damgo nga mga kalibutanon. Sama sa pagkahimong dato, pagkahimong hari, mga tawo nga nagapanaw sa ilang damgo, ayaw pag-ingon ni ana. Si Kristo magahayag kanimo, ang adlaw sa pag-abot sa Ginoo hapit na. Ug dili kita angay mahulog sa pagkatulog sa kalibutan. Kung kini mahitabo, mapahibos kita sa iyang pag-abot. Mao nga gisulti sa Juan 9:4, kinahanglan ako magbuhat sa mga buluhaton nga nagsugo kanako samtang adlaw pa. Moabot ang gabi nga walay tawo nga makahimo sa pagbuhat, walay tawo nga makabuhat. Ang gabi nga walay bisan kinsa makabuhat, duol na. Kini ang katapusang higayon nga gihatag kanato. Ang adlaw karon nagapadulong na sa kasadpan. Nahuman na ba nato ang tanan nga kinahanglan natong buhaton? Kung magtindog ta atubangan sa Ginoo, makadawat ba kitag pasidungog og himaya? Sa ikaduhang Korinto 5:9 kutob G, si Apostol Pablo miingon, busa usab na ninguha kita nga bisan sa sulod, kung sa gawas sa lawas magapahimuot kita kaniya. Kay kinahanglan kitang tanan igapahayag sa tubangan sa hukmanan ni Kristo, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa mga butang nga nabuhat pinaagi sa lawas, sumala sa iyang pagawi kung maayo ba kun dautan. Ngano man natong gipanangkamutan nga makahatag og kalipay sa Ginoo samtang kita nagpuyo o bisan kung kita mamatay, tungod kay sigurado nga magkatindog kita tubangan sa hukmanan ni Kristo. Ang tanan nga mabutang nga nahitabo sa wala pa kita maluwas, wala na. Dili na kini apil, apan
Kung giunsa nato pagpuyo human kita maluwas, tanan kini pagahisgutan, kinihatagan og ganti. Bisan karon kung magatubang kita sa Ginoo, makatagamtam kita og daghang mga pagbasol. Kung nahibalo lang ko nga ingon ani ang may tabo, nagpuyo unta ko mas maayo para sa Ginoo. Nagapasaylo ako nga nagpuyo ko sa samaw sa katapulan, sa mga walay pulos nga butang sa kalibutan ug para sa tingwa sa kong lawas. Aduna patay higayon, aduna pay nabilin nga tsansa. Sa akong pananaw, kinahanglan kong magpuyo nga maghago para sa Ginoo. Kung atong hunahunaon ang adlaw sa pag-abot sa Ginoo, diin ang matag usa sa ato paghatagan og ganti, sumala sa gibuhat, mahinumduman nato ang unang Korinto kapitulo 9 bersikulo 24. Nga nagasulti, wala ba kamo manghibalo nga ang mga nagdalagan sa usa ka lumba nanalagan ang tanan, apan usa lamang ang nagdawat og ganti sa mausab nga pagkaagi manalagan kamo aron makakabot kamo. Ang mga atleta sa Olympics, kung sila mapili para sa usa ka team, sila ang mga moadto sa Olympics, apan ang uban magdaog og bulawan, pilak o bronze nga mga medalya. Parehong ilang kasinatian sa dihang miapil sila. Apan pagbalik, ang uban makadawat og medalya nga bulawan o pilak, o sila himangayan nga may dakong kalipay. Apan ang uban nga walay nadaog magbalik nga hilom og maulaw, bisan mobalik sila nga hilom sa gabii. Mga igsuon, kita naluwas ug ang Ginoo naghatag kanatog oportunidad nga magpuyo alang kaniya. Usa ba kini ka komedya? Usa ba kini ka hinimo-himo nga istorya? Dili ba nato kayang magpuyo nga matarong o husto alang sa Ginoo? Sukad sa adlaw nga kita naluwas hangtod karon, aduna ba kitay kumpiyansa nga makasulti nga nagpuyo kita nga walay kaulaw? Kinahanglan kita magpuyo nga ingon ini. Sa mauusab nga pagkaagi, manalagan kamo aron makakabot kamo. Gusto sa Dios nga hatagan kita og usa ka dili madunuton nga korona sa himaya. Mao nga gisulti sa Filipos 3:13-14, o sa kabutang nga akong gibuhat, hikalimtan ko ang mabutang nga gitalikdan, ug nagakabot ako sa mabutang nga nagauna, nagapadayon ako paingon sa dag-anan ngadto sa ganti. Kinahanglan kita magdagan padulong sa atong ganti sama sa usa ka manalagan nga nagapaningkamot nga magdagan padulong sa finish line. Mga tuta sa Lucas kapitulo 12. Lucas kapitulo 12 bersikulo 35. Lucas kapitulo 12 bersikulo 35. Lucas kapitulo 12 bersikulo 35. Atong basahon, baksan ninyo ang inyong mga hawak ug pasigahon ang inyong mga lamparahan. Mingon si Jesus, baksan ninyo ang inyong mga hawak ug pasigahon ang inyong mga lamparahan. Pasigaa ang suga sa pulong. Dili nagpasabot nga dili na kita matulog, kundi magtindog kita. Kinahanglan nato og igo nga tulog, apan ang atong kasing-kasing kinahanglang magpabiling magtukaw. Kinahanglan nato nga panalipdan ang pagpasiga sa suga sa pulong sa Dios, ug dili kini pasudlon og magkapabot sa pag-abot sa Ginoo. Mingon siya, bulahan kadtong mga ulipon nga sa pag-abot sa Ginoo makaplagan sila nga nagatukaw. Tungod kay ang adlaw sa pag-abot sa Ginoo hapit na, kinahanglan kita magpabiling magtukaw. Ang batasan sa mga tawo nga naghandom sa pag-abot sa Ginoo, magpabilin sila nga magtukaw. Giingon sa Roma 14:7-8, kay walay bisan kinsa kanato nga nagakinabuhi alang sa iyang kaugalingon, ug walay bisan kinsa nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Kay kung kita buhi, nagakinabuhi kita alang sa Ginoo, ug kung kita mamatay, mamatay kita alang sa Ginoo. Busa kung kita buhi, kung kita mamatay, iya kita sa Ginoo, ug dili na kamo inyo sa inyong kaugalingon. Kita gibayran sa Ginoo og dakong kantidad pinaagi sa iyang dugo, ug dili na kamo inyo sa inyong kaugalingon, kay pinalit kamo sa usa ka bili. Busa kung mangaon kamo, kun manginom, kun bisan unsa ang inyong pagabuhaton, buhaton ninyo ang tanan alang sa himaya sa Dios. Wala tay katungod og magpuyo o magpakamatay alang sa atong kaugalingon. Alang kang Kristo lamang ako magpuyo, alang kang Kristo lamang ako magpuyo, sa kinabuhi o kamatayon man, ako iya sa Ginoo.
Kinahanglan nga mabuhi kita sama niana. Kung kita magpuyo sumala sa kabubuton sa Ginoo, ang Ginoo malipay o magtabang kanato samtang kita magpuyo niini nga kalibutan. Tinuod gini. Kung ang isa ka Kristohanon dili magtuo niini ug magpuyo alang sa iyang kaugalingon, usa kini ka lisod nga kinabuhi. Usa ka tunglo ang magpuyo ug mamatay alang sa imong kaugalingon. Sayop kini alang sa mga Kristohanon. Ayaw kini buhata. Kinahanglan kitang magpuyo og tarong nga kinabuhi alang sa Dios ug mapadulong atubangan niya. Unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 13, tungod niana sa lig-unon ninyong inyong mga nahuna, managbuutan kamo ug lumaom kamo sa hingpit sa grasya nga pagadad-on nga naa kaninyo sa pagpadayag ni Hesukristo. Sa pag-abot sa Ginoo, adunay grasya nga ihatag siya kanato. Unsa kini? Kini usab usa ka grasya. Unsa ka kadako ang atong gihimong sakripisyo para sa Ginoo. Apan ang ganti nga ihatag sa Ginoo kanato kay dako kayo. Gisulti sa Roma 8:17 hangtod 18, kung matuod nga nagaantos kita uban kaniya, aron nga kita pagahimayaon usab uban kaniya. Kay gidahom ko nga ang mapag-antos niini nga panahon. Ug unsa pang sunod? Dili takos ikatandi sa himaya nga gapahayag nganhi kanato. Adunay mga kalisdanan ug sakripisyo nga atong ginaatubang para sa Ginoo. Apan unsa ka malipayon ug mapasalamaton kita nga buhi kita alang sa Ginoo. Ang mapag-antos nga atong ginaatubang alang sa Ginoo gamay ra. Mao nga gisulti sa ikaduhang Korinto 4:17. Magaan nga mga kagulanan nga sa makadiyot lamang. Ang mga kalisdanan alang sa Ginoo kay makadiyot o gamay ra. Apan, sa walay katapusang kabugaton sa himaya, ang walay katapusang himaya nga gihatag sa Ginoo kanato dili ikatandi sa pag-antos nga atong nadawat. Nabuhi kita gamay alang sa Ginoo, apan gihatagan kita sa Ginoo ug walay katapusang himaya. Mao nga gisulti niya nga panganduyon ang grasya nga ihatag niya kanato sa iyang pagbalik. Nagatuo ka nga giluwas kaniya, apan nganong dili man nimo kini tuuhan. Kung mabuhi kita alang sa Ginoo, tabangan kita sa Ginoo samtang nagapuyo kita dinhi sa kalibutan ug hatagan kita og walay katapusang himaya. Nagatuo kita nga ang Ginoo namatay sa krus ug gipasaylo ang atong mga sala hangtod sa kangturan. Pinaagi siyang dugo. Ug ang Ginoo mobalik ug kuhaon kita nga uban niya kana usa ka dakong pagtuo. Apan nganong dili man kamo magtuo nga uban kamo niya sa inyong kinabuhi. Kinahanglan kita nga motuo. Mateo Kapitulo 6 versikulo 25. Tungod niini nagaingon ako kaninyo, dili kamo magakaguol tungod sa inyong pagkinabuhi, kung unsang inyong pagakanon, ug kung unsang inyong pagaimnon, bisan tungod sa inyong lawas, kung unsa ang inyong igasulob. Kay ang mga hintil nagapangita niining tanang mga butanga, kay ang inyong amahan nga langitnon nahibalo nga kamo adunay kinahanglan niining tanan. Kung ingon niana, unsa man ang akong buhaton? Mubuka lang ba ang atong mga baba, muhangad sa langit ug maghulat? Apan pangitaon usa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug nga tanan kining mga butanga igadugang kaninyo. Mateo 6:33. Gisaad niya nga kung musunod kita sa pulong sa Ginoo ug mabuhi sumala sa iyang kabubuton, ang Dios ang mag-atiman sa tanan nato nga pisikal nga mga panginahanglan. Mabuhi man kita o mamatay, isalig nato ang atong kinabuhi sa Dios. Unsa kini ka katingad-an? Kung ingon ni ana, ang Ginoo ang mutabang kanato nga mabuhi alang sa iyang himaya. Wala nato masayri kung pila pa kapanahon ang nahibilin para kanato apan dili na kiniigo. Adunay gamay na lang nga kagayunan aron mabuhi alang sa Ginoo ug ipakaylap ang ebanghelyo. Dili nato usikan ang katapusang oportunidad nga gihatag kanato. Kung dili kita mabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo karon, manginabuhi kita nga mas makugihon sugod karon. Mag-ampo ta.
Maluluyong Dios Amahan, daghang salamat sa pagluwas namo sa katapusan nga adlaw pinaagi sa imong bililhong dugo, ang among lawas ug kalag kanimo lamang, busa palihog tabangi mi nga dili mi magpuyo umamatay alang sa among kaugalingon sa nabili namong kinabuhi, kundi magpuyo ug mamatay kami alang kanimo nga nagbuhat sa tanan alang sa imong himaya Ginoo. Palihog panguluhi ug giyahi kami sa tanan pinaagi sa imong pulong aron kami makatindog sa atubangan mo nga walay kahadlok sa imong duol nga pagbalik. Kini among giampo sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen.